Mga kapuso, ang ngayang yung magmatngon ning panahon sa tinguan. Dahil sa ka 4 anyos ka batang babae patay sa bukirang barangay sa Bonbon ning Dakbayan sa Sugbo. Uban siya sa pamilya nga naligo sa sapa dihang na kalit nga nisaka ang tubig tungod sa pagbundak sa kusog nga uwan nga maoy nakaanod ganiya. Andam nga moabag ang barangay sa panginahanglan sa pamilya sa biktima. Ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Nagminatay og hilak ang amahan nga si Dandy human nakit-i ang patayng lawas sa iyang anak kagahapon sa hapon. Ang 4 anyos nga batang si Andy Marie patay human malumos sa sapa sa bukirang barangay sa Bonbon. Una niini, ang bata kuyog ang iyang pamilya nangaligo sa sapa sa sitio Managuksok. Maayo man kuno ang panahon ug normal ra ang level sa sapa. Wa sila magdahom nga nag-uwan na diay sa bukid, hinungdan nga mikusog ang bulog sa tubig. Umay uwan niya sa amuha sa sita ng kuwan. Pero dito ang uwan sa public kayo. Ang uwan na ginako ng tubig. Ya, din walang upat mo sila tuloy ang natabang. Na-rescue na unta sa amahan ang iyang pamilya, apan wa damha nga nabuhian si Andy. Nakita na lang ang iyang lawas, mga 8 kilometros na ang gilayon sa taytayan sa may sitio Kamarin. Kalit og saka gyud ang tubig sa sapa. Oo, nakalit na kan. Kaya pag nakalipad na po sila, pasok ko sa bato, surti kayo kung nakagawan sa kasagaang. Buyan ako pumata noon. Hilabihan ang pagbangutan sa pamilya sa nahitabo. Huwag isa magkahong mga ngani mo. Nasara ka ba yun eh? Misaad ang barangay, muabag sa panginahanglanon sa pamilya, labi na sa pag-atiman ug paghaya sa iyang patayng lawas. Uba ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitong Bisdok.